Guys, naadmi karon sa kuan no sa Hanagdong Resorts diri sa Mialim. Mo ni ilahang view diri guys ha. Oh, ang among celebrity ngabot na oh. Nara among celebrity mo na oh. Way lain kinakusga na mo na among celebrity ha. Tara guys oh. Sa tanang ga suporta ni Roland dara among celebrity oh. Ito lang malakas. Mo na imong celebrity si Roland. Tara guys, outfit check guys, dara oh. Roland. Mga kauban ni namo guys. Dara oh, tanawa ang outfit check oh. Kalo check, antipara check, ambag oh. Star na. Uniforme. Ang Carsones, nawa guys, porma. Talikod. Way plido guys, maghuyop, nawa na guys. Bako guys, Dara guys, mo ni ang view diri sa kuan. Mo ni ang view sa Hanagdong Resorts. Naabot sila hanging bridge dia. Dara nindot ni diri guys. Nindot kay ni guys, tanawa ang suba. Ang suba guys, nindot. Awa, lamang suba diri guys. Lamang suba. Di matugkad guys. Dara guys. Dara guys ha. Matugkad guys oh. Saan mo na guys? Dara guys. Tugkad na. Dili na. Ana ang mga Jimenez Driver Vlog dire guys, Jimenez Driver TV. Dara among celebrity naog na. Ilan yung bangusgi kanyang babali. Ayaw nang yung usdaki. Ayaw yung usdaki ha. Usdaki kay magkabayad ta. Among celebrity dire sa among vlogger si Roland lang, Roland Maghuyop. Roland Maghuyop. Magbasing mo anhe mo dire guys ha. Dire sa Hanagdong Resorts, located at Mialim, Jimenez, Misamis Occidental. Sa wala pa sa kinsa tong wala pa kani dire, lag na mo. Ligo na mo. Nara day kamo na among kauban po do sa mga kuan dia, mga grupo-grupo da mara. Long live ko no. Nakauban siya sa mua. Mo na ilang mga cottages dire guys. Naabot sila wifi. Nindot dire guys, nindot. Dayon naabot sila tubig. Anay CR. Kompleto ni re guys ha. Ay bidyokihan. Dara guys. Ay padulong na pud mi dito sa Carmen. Carmen Aquino. Sige guys. Okay guys. Thank you for watching guys.